may busy kay ka, Mayor, we want to get the message ni Mayor para sa mga hinigugma kay kabalo may busy kay ka, Mayor. Mayor, kanang from the heart o katong iyang gikumpisan sa imo, Mayor, ipagawas na, Mayor. Maulaw ang pumusulti sa bagong kasal kay mas dako pa ni sila kasinapian sa kinabuhi. Pero ipangayuan ko at tanong kamunlay sa buwan sa akong isultihan. Una, congratulations, Mr. and Mrs. Attorney and Mrs. James Judith. Hiningilan na ikmaagian buhon na ay mga pagsulay bisan andam sila kanunay sa ilang gitahas ang kinabuhi sa kaminyo. Piling maligaya na magpiayo kanunay mga kabilingan sa ilang kinabuhi bisan puno sila sa kahimba. Kana pagsulay o paghatag o dagugay kayo na sa pagpakita o ibabati kung unsa kalikon ang ilang panaghigugma labi na sa mga hikayon na adunay mga pagsulay. Bisan tuod sa ilang kahimutanan karon sa tanaw nato, pili gid sila maglisod sa ilang panginabuhian apan dili maligaya na adunay pagsulay. Ang ako na nga ipaampit kaninyong duha na magpabilin ang tinuuray, ang pagkamatinudanon, ang tinuuray ng panagigugmaay, ug labaw sa tanan ayaw kalimti ang inyong mga ginikanan o ang Ginoo. Kung gusto mo magmalampuson sa inyong kinabuhi o sa inyong kaminyo, ayaw gud kalimti ang pagmahal o pagigugma sa inyong mga ginikanan. Kay dili mo makakita o ginikanan. Sa mga pagsulay na among tanan apan sa mga kasinatian sa kinabuhi, wala pa mo maka-agi sa kalisod sa inyong ginikanan nga ilang naagian. Puno mo sa kahibalo, apan wala pa mo'y igong pundasyon sa pagsagwan sa tanang mga pagsulay. Mudagan kihapon o muadto kihapon mo sa inyong ginikanan, kaya aduna sila'y puno sa kasinatian o pagsagot, labi na sa mga kakulangon sa inyong kinabuhi. Kay dili maligayan na adunay ko'y kakulangon ang kinabuhi, bisan sa mga pagtambag o unsay angay ng mga angayang buhaton o labi na sa mga higayon na adunay pagtuha-tuha sa inyong panagtuban. Attorney, sa imong kaambong o sa imong pagkamahigugmaon na puno kaayo kagugma panglataw o pagbati ni April kay angayan kaayo siyang higugmaon mahalun o pagkaon kay imo siyang ipili. Ang iyang afing wala gihimo sa Ginoo nga imong naparuhon, apan inundo ni imo siyang hagkan. Ang iyang kuwan nga sa iyang samput dili na gihimo sa Ginoo nga bunal-bunalan, kundi hapo-hapo. Ibabati nimo o ibabati nimo ang ginuuray nga gugma. Pero ang ako lang sa mga pagsulay, inumdumigod kanunay
ang mahinungdanon o importante sa kinabuhi sa minyo. Ang letter C. Letter C. Nagkaroon panahon na dili ka maglisod sa inyong komunikasyon. Komunikasyon mao'y bililhon kaayo sa managtiayo. Sa bisan unsa na inyong pagabuhaton o mga lagaw, kinahanglan yun kanunay adunay pag-communicate sa usa-usa kay bililhon kaayo ang madagdag na sa usa ka managtiayo. Nga labi na karon sa bagong teknolohiya, dili na maglisod sa pag-communicate o pagpahibalo, pagpangumusta. Ang importante na ang communication. Sunod sa inyong kinabuhing ninyo, letter H. Humility ang kanunay magpabilin sa imong pagkamabausanon. Kay dili mahimo sa usa ka managtiayon nga adunay mga higayon nga dili maayo ang imong pagbati o ang imong hunahuna. Mapausanon ka aron magtunay ang kalinaw sa inyong puloy-anan. Mapausanon ka aron tanan masabtan nimo og dali ra kaayo nga magpabilin mo tunay ang kalinaw ug kalibay sa inyong pagkapanag-uban. Humility, kinahanglan yun upatibabaw ang pagkamabausanon kay usa ka na kahiya sa usa ka magtiayon ang pagpaubos o pagsabot sa tanang problema o kakulangon sa pamilya. Ikatulo, respect. Bisan pa unsang mo ka ayahay sa inyong panag-uban o sa kalisod, kinahanglan magpinahuray ka mo sa tanang panahon o sa tanang higayon, labi na atubangan sa inyong mga anak o sa mga katawa. Magrespedahay ka mo sa usag-usa kung unsa ang inyong maatubang ni anang mga orasa o anang adlaw nga dili ninyo ipakita sa mga panahon nga dili mo magkayuyon mawala ang inyong pagrespetar sa usag-usa. Sunod ay intimacy. Kung unsan adlawan sa unang adlaw sa inyong panagkita, April, maugyo'y imong ipatunay na diha na dani siya attorney nimo. Ang katamis nimo, dili lang sa imong kaanyay, kundi sa imong matamis na pahiyong na maoy nakapadani ni attorney James sa inyo. Kinahanglan, ipatigbabaw yun gihapon sama sa una ninyong panag-uban o panag-ila na nakapadani kaniya sa imo. Ug usab attorney James, kung unsay nagustuhan ni April nimo, maogoy magpabilin ug motunhay ni ana. Kay dili yun maayo nga bisan magtiayon mo, dili mo magpabilin ang inyong mga matis nga panag-uban. Intimacy. Ang sunod letter is service. Kinahanglan mag-alagalay kamo sa usag-usa kung mahimo sa tibuok adlaw sa inyong kinabuhi. Ang inyong pag-alagad sa usag-usa kay mao usab dili lang ang katungdanan o kakuhan sa usang asawa o usang kamana ngadto sa iyang kapikas apan bilihon kaayo ang pag-alagad pagserbisyo sa tanan nga gikinahanglan. Di wala mo'y makulang kay balo ko anaa mo sa kaya nga apan ang pagserbisyo yun sa usag-usa aron ipaghari, ibalikod
ang inyong panagigugmaan o pagminahalay. Katapusan, letter D. Letter D. Trust. Kinahanglan ang pagsalig sa usan-usan. Trust. Kaya mao'y pinagkapilir mo, kaayo sa tanan ang pagsalig sa usan-usan. So, letter C, letter H, letter I, letter R, letter I, letter H, letter D. Unsa na? Kana siya mao'y ibutang sa imo panimalay o sa kanunay imo naa siya kaliwala kanunay sa inyong kaminyo. Kung kanunay inyong matuma, malipayon, malinaw nga usab kang pamilya. Sa mga higayon nga anunay panaglalis o dili magkakuyonan, ayaw hisguti o hinumdumi, ayaw ninyong hinumdumi ang mga masakit na mga kasinatian, ang makapahiubos o makapadugag kasuko na dugay ninyong maurian ang inyong pagbati. Kinahanglan inyong hinumduman o isgutan katong mga adlaw o katong unang adlaw na kamo malipayon kay usab kana kapaagi nga dali kaayong maulian ang maong kasuko. Ang adlaw na kamo malipayon mao kanunay balik-balikon o kanunay hinumduman nga kana mao'y makahakam o kalinaw sa inyong panag-uban o kalipay sa inyong pagpuyo. Kanara ang akong ipaambit kaninyo kay kamay na kong kasinandian, pahinumdum ng pahinumdum. Importante ko na malampuon kamo. Ayaw ko kalinti ang Ginoo sa mga kalistanan o sa mga kalistanan o sa tunang mga kaayuhan, bisan sa likod sa mga pagsulay o sa kahiyahay, kanunay mo magpasalamat sa Ginoo. Ayaw ninyo siya kalinti, kay siya na utong magagiya sa inyong panagbuwan o gabaw sa tanan. Siya ang gabayan sa inyong kinabuhi sa tibuok ninyong panagbuwan. Maghalik yun kanunay ang Ginoo sa inyong tuloy-anan aron kamo malibayon o malapuso sa inyong kaminyo. So, salamat kaayo sa tanan. Palagpakan nato, Mayor Rolando Clarice. Uy, kadyan lang, Brad. Mayor, panahon na ba kayo surrender niyang ATM ng April? Panahon mo na ba ni? Na panahon? Dili pa po niya isulibay kay kulang pa. Ang iyang isulibay, inipumangan niya na deposito na niya ang iyang dollar. Ay, wala ito. Pasensya na, bias sa tani. Unahon sa ako mga kauban sa City Council. Roger Abaday, si J. Roa Pascual para sa photo op ni with Mayor o natong newlywed. Mamalo, gaani. Of course, si Councilor Suzette Magtaas na ba? Uban ang mga partners. Okay. Diri na sila diri tanan. Picture sa ta. Dili ni pamulitika ako ha, dili ni pamulitika ang amo